karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, Salamat, ma. Oh, gusto kong makita ang bata, ma. Ipadaha sa nurse din ni palihog. Pahuway unag maayo, day. Katuhog una. Unya na ipadana to ang anak nimo. Ang akong apo. Ugoy, paminaw ha. Katapusan na lang kining pagpanganak ha. Last na lang niha, Iluna. Ipakapunang bana nimo. O di ba, ikaw mo ipagpalaygit. Pahigti ng matris nimo. Mama, uy, mahimo ramang gud og magkontrol ba? Oh, mahimo man di ay. Nganong dili man ninyo buhaton? Makatukon ko. Unan sige katog. Aron maulian din ng lawas nimo. Dahil sa kung tanaw nimo, labi na kay nanganak na sad ka. Lusyang nagkaayo ka ilon na. Ug ang usa ka babae ra ba, bisag unsa pa hitsura ini, bisag unsa pa kagwapa, ug mistisa pa, lusyang na ganin tanaon, wa gyoy mulingi. Namati ka na ko Ilona? Uy, natug naman di ay. Na, sagdan ko una nang mapahuway, uy. Og pahatunan ko glami ang pagkaunti ni si Brian. May kadala na siyang nanganak pa. Nalipay bitaw mis mama ni mo. Ug to arong inahan mo dito, mo nagbantay niya. Mayda, kaingon ako pulos lang kasuko kang ilo ng bation ni mama. Naluoy na di ay. Nalipay ko Ilbe. Basi na. Ug kanang ito namong apo, una na maghatag kalinaw na to. Maghatag og kalipay sa inyong inahan. Unsa may anak ni Ilona pa? Laki o babae? Babae, oy. Hala no. May pagkabahig pa. Babae permero, nya sunod lalaki, nya karon babae na sab. Ug ang sunod na sab ana, laki na sab. Giing ng mama nimo si Ilona nga husto na igo na ng totoo ka apo na mo. Ipakapon ko no si Brian. Hala, mananap kay ipakapon. Naipot bitaw ko mama nimo. Iko kong Brian day. Kay diha man tao nagpaminaw man. Ay, hibaw na bitaw kang mama pa. Di man gyud na managa nagsulti ba? Mao lagi. Pero na wala sa taon magpakabana sa Brian. Butan yung kaya ng bayaw ni mo day. Maugit pa. Kay di man lang taon magtingog. Bisan og makadungog na siya sa mga yaw-yaw ni mama. Wag di ko ikasulti pagkatao ng Brian. Kugihan sab. Ya, kamaog ang mga itakabuhian nila. nilagos ka to ni mutangan ni Ilona. Oh, ni anaday ka. Wa kam trabaho? Nagbahibaw ko daan dito mga maliit ko. Mas nabuto sa among amo. Naibaw siya nga. Nasa ospital akong asawa, nanganak. Kumusta siya, ma? Kaluoy sa Diyos, lagsik na. Milakaw-lakaw naman gani ito. Sa manandani mo, gigutom na mi. Oh, mabitaw nga. Niyo na ko kapitin ni ma. Na ako'y init nga linat ang baka, og isda. Iskabit si Saba. Asal ko ibutang, ma? Ako na. Ambi. Ikaw na lagi. Gidaon ta nimo ang bata. Kuan, moderate sa magkuko sa trabaho. Gapit ko na ikaw og pagkaon din eh. Oh, kumusta man ako, misis, ha? Dili ko gusto magdugay din ni Bri. Okay na ko. Siguro ka nga, lagsi ka na? O lagi. Ugma o sa sunod adlaw ba? Nagsultihan ko ang doktor nga gusto na ko muuli. Okay na ko. Oh, sige. Ikaw may bawo. Kuan, nangita sa to ni mga bata. Gihabuat ko na rin pagkaon nilo na. Dali na. Init pa rin linat ang baka, oh. Sige ha, sweetheart. Kaog maayo ha. Aron maulian din ka.
Okay na lagi ko, uy. Kadugay mo bang mibarog diha, uy, Ilona? Sige, hungungay diha. Uy, Ay mo kalimot ha sa kung giingon ninyo. Ayaw nagpuni inyong mga anak. Uy, ato na ato mama ni mo day. Kulihit og bantay dito ng Ilona. Oh, bitaw pa. Huwag ko'y trabaho ron. Dadan to na akong prutas. Nya, kung sa gani day, to man ni mama ni mo ang kwarta nga gibiling Brian. Pati man na, nagpilibera ng ospital. Ipasusidaan ba? Sultihan ako pa. Sige pa, ato na ko. Oh, gikasugat ko man tong doktor nga nag-atiman ni mo, Ilona. Gikanto din is kwarto ni mo, no? Oo, ma. Nagsulti mi. Gihangyo na ko nga pwede na ba ko magawas ugma. Muuli na ko. Kay lagsik naman ko. Ano ang sepong? Pwede na ko no. Ugma makauli na. Mao nga atiman na day na akong bayaran nun din ni ma, ha? Nala, susiyon ko dito sa billing section. Ugmain na lang kay upat ra kaadlaw ang pag-star mo din, eh. Kaingon ako dako-dako migbayranan. Kamay raman di ay. Dili ko na ihurot og hatag ni Ilona. Utso raman na bayran ako. Gana sa mga tambal. Kaayo ra. Tristra ako mo ibili ni Ilona. Ako ning 4. 15 man tong gibili ni Brian. Utso ang ospital. Niya na 7. Ako ning 4. 3 kang Ilona. Morning iyang kwarto. Ma? Hello? Uy, ate, ikaw di ay. Dali. Karunalay ka ni Annie lagi. Ay, baw, bitaw ka. Kinahanglan nga, di kita magligoy-ligoy sa tong trabaho. Pero day off meron ako, day. Maong ni ako. Presko naman lagi karon. Nag-half bath lang ko ti, uy. Limuot ka ayo. Electric fan ramang ko ini adinhi. Ikaw ra lagi pasyente ning kwarto, ha? Ward mo ka ni. Nalipay bitaw ko nga way laing pasyente. At yung usang adlaw, may out ang laing pasyente. Deda na kong punkan o grapes. Gusto ka panitan ako ning punkan? Ang busog pa ko ti, uy. Baguming nangaon si mama. Tuod. Miatiman yun lagi na ni mos mama, no? Naibong ko. Pinangga na lagi ka. Milurang na tingali ang iyang sapot sa among relasyon ni Brian. Pero mao lagi, gipasidan-an ko. Nagkatapusan na lang gid kuno ning bataa. Kapugngan bago taon na. Di ba, no? Ate, sad, uy. Ay, tito, di ay ba? Ugma na ko mo out. Kung dili makahapit din si Brian, sultihin siya, ha? Sultihan ako. Tamis ba ning grapes nga dana ko, day? Seedless ni. Hugasan ako, ha? Tabang kong kaon. Mura sa kag dato da. Graves gigida. Dato day makapalit. Barato raman ang grapes ron. Og tunga ra sad ni kilo, oy. Hugasan sa nako. Happy birthday to you. anak, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Sam! Thank you, Pa. Okay. Thank you, Ma. Okay, sige, nak. Blow your candle na. Ay, ayaw Sige sa na. amoy. Wish yun na, Sam. O Ay, na na ka lang, mablaw sa kanto. Sige, Ay, na wish. lang. Wish pa, uy. Sige. Wait na. O sige, wish sa akong anak. Sultihin si Mama, be. Akong wish, may skwilan na ko. Kay foreign naman ko. Niskwilan naman ako mga amiga, Ma. Pa. Skwilan na ko, ha. Naluoy ko sa tong anak, Bray. Bisan sa kalingod sa iyang panuikon. Nangandoy ng mo eskwela. Nasina siya sa iyang mga kababata. Lon, pati ka matug? Bray, gusto ko mong trabaho. Ha? Sa itong isulti mo? Gusto ko mong trabaho aron makatabang ko nimo. Aron makapatunga ta sa atong mga anak. Kang Sam ug ni Joshua. Ito na. Gamay pa ng mga bata. Mag-usig na sa ato gasto.
Huwag na boss tanan na. Wa sa tayo kagasto. Pilar ko ng sweldo na ko. Halos di tayo kapalit sa itong pagidahagnan. Mauman bitaw nga mo trabaho gid ko. Dili mahimong mag-urong lang ko. Maghuwat sa ihatag nimo diri nako. Iluna. Karon lang gid ako matugkad ang tinguha ni mama nga makatiwas ko sa pag-eskwela. Unta og nakahuman pa ko. Professional na. O nga dili na gid maglisod pagpangita og trabaho. Mao nga ang akong naagian sa unang mga adlaw. Dili ko gusto maagian usab sa akong mga anak, Brian. Sa atong mga anak. Manrabaho ko. Dili mahimo nga magsalik lang ko sa imong kita. Tulunay atong mga anak. Iluna. Mas lisod kung pasagdan ta mga bata nga wa kang ilang inahan. Tiguang nas mama o si papa. Usanas katarungan nganong gusto kong manrabaho, Brian. Please. Delikado na kang papa nga mamasahero pa pinaagi sa motor. Maikog na ko kang ate nga mutapang sa mga gastuhan sa mga bata. Pila naman sa sweldo in taon niya, uy. Mga mangita kog trabaho, Brian. Ug ayaw kog pugni, please. Kinahanglang kayaho ni nato. Mantrabaho ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!